And guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and maraming salamat. Please share this video. Mananghid sa tagiya. Man siya mananghid, naghawad-hawad naman. Oh. Giisultihan niya, niya kananghid mo sa tagiya. Hindi man ni amo kuan. Iyang buhok na ana. Ana yung buhok. Sa asog buhok. Hindi ko na ana ba? Ay, purong? Oh, malong wala. Malong? Wala. Wala si malong? Wala. Anay malong na? Ha? Ang nakikita ko na yung malong. Kasi ana sa buhok. Sa buhok? Hinumdum nito. Ano murag malong? Di ba na sila ana? Sure pa sure. Murag sure ba? Sure? Wala. Yes, good sa Muslim ba? Di ba ang ana? Di ba na? Kita ko ana? Kasi tawag ano sa Muslim. Murag ilang gituyo. Sure, na. O sa ulo. Sa ulo lang. Nakay na yung ananoy? Gusto? Ha? Si Bibing? Ano Mahilig. nasa sa ulo? Nasa ginabutang sa ulo? Sahay. Karon, Saan na? 60 plus? mga 50. 50. 50 kapin. Nga nga labas. Kung saan naglando ka? Kung lalaki o kanang babae, kung saan naglando? Kaipon. Ha? Grabe lang yun. O katong wala. Dila kaila. Punta na siya silang duwa. Unsa to? Wala sila connections lang na ka. Ito yung abi na ko si Baby. Dili daw. Ito yung kaipon. Muslim. Ito. Ipapahawa sa tag-iya. Mga na yung suspikot na ko. Ipapahawa sa tag-iya. Nagmagahi. At nila magbalik-balik ang tag-iya nga. Kailangan mo May hawak. simbang karaan dito. Simbahan karaan. Kapilya. Ang Kuan? ano? Sa Muslim. Ano? Muslim. Huwag ka nang murag simbahan sa iglesia, wala. Sa Iglesia. Sa Simbang iglesia, wala. Bato-bato. Iglesia. Pero daan naman. Daan ng simbahan. May daan dito, boss. Katoliko, daan. Katoliko na sa bato-bato. Sa Piapi. Kaya man to. Anong kapilya? Simbahan eh. Karaan. Ito istorya na. Biyaw. Gusto rin rin. Ay, ginawa ko. Manang naman sa gusto rin. Kaluyan na siya. Siyempre, ampo lang. Dak eh. Hmm. Nakasulod ang pulong sa Ginoo sa panahon na. Permanente man yung mag-ampo. Ilurot na niya ang Santos. Ibangin taon na Berhen, Jesus Cristo, Santo Niño, nagatanan. Katoliko mo. Anong initan man siya nga maayo man yung tao. Natural, normal na Ano na. din rin yung nakonsakuan mo? Ha? Ano din rin yung gidalas ko? Murag. Sugo siguro sa Ginoo. Kasi rin, namin nakita dito sa post na ko. Murag. Basta, ako motuog yun ko. Motuog yun ko. Once na mo adto ko, motuo ko. Pag di gani ko mo adto, di ko motuwa na. Diyan to san gyud nako siya. Guwapo ang area inyo, no? Guwapo Buya. ang area, no? Buyag. Kanang ito, ba? Guwapo ang area. Kita gyud niya. Guwapo ang area ba? Sa beach, Tagal beach. mag-interest. Beach man ang mo ang gikuan. Di sa bukid. Dili, bukid. Sa bukid. Mm. Adaga nag-interest.
Dagan ang interes anang kay gwapo nga area. Gwapo siya, basta gwapo siya. May mga source na sa Mga sources. Humay. Pwede. Nay humay. Ano Mga na? may kuha sa kabila mo kuha sa kagin. Tambok lang siya yuta. Gwapo siya nga kuhan. Murag na ay future. Mao to. Muna na yuta na nga umangay ang tanong. Mga mais Pero na. gwapo siya. Basta gwapo siya nga area haman. Wa na gani na si kaso. Kay tungod sa kabisi. Pero gwapo siya. Gwapo siya. Kung Sa night ato pa. time lang gud ang kuhan na. Gwapo na. Hinloan na Kung night time. Night time. Wa joy time pila na kabulan, pila na katuig. Mao gani no, ingon ako bisitahi po ng lobi dito. Bahawan sa bahawan niya. Oh. Nasa mga lasang-lasang sa Lasang tubig. na. Na bukid. Ah. Muna siyang kuhan. Ay, bawa na rin si Rapi na nasugatan na rin mo na agian. Di naggarapi mura kag si Silang gikuan. mura kag si Istoryahan. mura kag si Kinsa. Ipahawan ako ay baba ng Ano na sa bukid? daw na. Patrabaho niya. Dili. Sa. Siya nagkuhan ba? Para caretaker unsa ba? Ay. Mapantay ni mo. Mga bungar may yung kuha umpor. May Oh. agi naman yun. Tanan mga saging, Suko to. tanan mga saging lobe ang kuno na. Samantala kani wala. Oh. Nya ganahan na kay anak. Ang tagiya sa yuta di makatilaw nya siya mo ay gusto niya. Nga siya ang mukuan. Mao Kung da. siya, di ba pahawa mo to? Mao to. Idaot siya. Dugay na di ay kagibirahan oy. Nag-anam-anam na. Murag kuan ba? May batasan no. Tanawan oy. Ayaw na pagsalig og laing tao. Kay trader. Kita din tabang. Try Himo ko ganang suon. Himo una hinuon tagdautan. Oh, nabi taw isa igsuon ko. May nuuling tao. Bang ana nimo. Nag-abot ni mo dito. Mura lang kung kagwala. Wala, oh. Wala. Di lang At magtungod. least kabalo na ta. Parang maayo ba? Dili na ta mo kuan. Dahan na na. Mo palit-palit man dito sa tindahan. Sagdahan lang gud sila. Oh. Dito mo usay mo palit na may beer, may 10 oras na abrihan lang namo kay saba man kayo. Boss, papalit ta tag beer, tanduay. Maoy. Oh. Pahatagan na lang kay para way samok. Mga may linya nila ka na mag-inom. Asa lang mainom sa kawas? Dili. Daton Ulit oh, na, sa daton oo. nila. Oo. Karon mamalit yapon. Dili na. Ano? Naku nagutang sa kuha o may bagay sa brothers mo. Pero karon wa na gyud mamalit. Wala na. Agi-agi na lang. Eh Mas mayo masad na hinong dili pa Eh, nindot. katong- Hindi naman makausap utang. glass nakapalit na siya o nakana sa inyo nga. Oh. Itutukan yung balay. Ah. Lipong mangko eh. Pinsan na dakong balay. Asa nga dako May nga dakong ba? balay nga. Pinsan na dakong balay. Murag second floor. Asa nga balay? Ang second floor ng balay. Asa nga balay nga si Kantor Noy? Kahoy. Pambili yun. Ha? Sa mga video. Asawa ni? Gagawa na po. Oh. Pinsan na. Gagaw. Oo, nanay. Ano? Ganun. Ito ang balay. Yung daan. Daan balay, daan. Daan. Saka daga may boss. Interes po siguro. Ah, Hindi lang madam. Scan floor mo to. Madam. Pagkilanda yan. Si Kantor de ito? Oh. Ano? Ano? Unsa de ito? ay may bulak. Murag dunggod bilya. Delikado po di ay diha po ah. Ito baya sila perling na nga sila. Na daw bulak nga. Kailangan ko di ay. Na ako na bantili ko na pinag.
pag-utong. Kan, ginawa. Kisa itong nahigbaw, ano mo loy nga magpurong si Bibing? Arling. Ha? Arling. Arling. Si Arlene? Kit ano mo? Siya mapurong. Hmm. Yung mga nanam sa ulo mo. Hmm. Sa mga tuwaliya ba na? Sa ba na? Arling nga. Taba siya, taba. Taba siya. Tama niya. Ah, si Papareha Bibing? mo glawas. Si Bibing. Bibing. Papareha mo glawas. Oo, nasuko to siya. Ano man? Kay kailangan naman siya pahawaon sa tagiya. Nga. Kay giingnan ni siya kay mao man ni na mo ay nagbantay sa area. Giingnan ni siya nga nagpahaba daw sa tagiya. Samantala wala ni siya nagkuan. Nasuko lang ni siya kay nagtukod silang balay. Balay. Nagtukod silang tindahan. Puno ang tindahan samantala kami diri nagtinda. Ang ilaha lang ang taway problema, itagaan na siya negosyo kanang isda lang. Ay, oh. Ayaw paninda kay naninda man mi diri. Ang ubang mga customer nabahin na. Bahin na. Oh. Di gusto na mo, suluho lang namo ang gitagaan naman kag negosyo nga lamisa isdaan imuha. Wa ba kami way isda. Sila na isda. Bahala na mo diha pag diskarte mo. Kung wala sa amo tindahan ninyo. Pero mini grocery naman ni amo Yung ano nanindaman mo, nakuan ko ni siya. Nga karon dito nasuko. Mabawasan man. Mabawasan ang kwan. Na. Nagbayad baya mi. Kanang iriyahan na kada tuig. Nya sila wala. Libre lang. Nagbuhat na pud sila additional nga lamisa. Wala na rin sila niya. Wala na gipahawan na sa tigiya. Mao na suspect po na ako. Kanang babae. Bibing na. Kung apply ka nga, stroke. Ano man? Nabada ba kanto na? Asa to? Ito kung yan, akong nag-eskwela dyan sa buwan. Nag-eskwela. Ano sa man? Uma ganit. Gani ah. Sunod sa kuwan. Mas nebe. Sa oras sa Yun ang menos 8. Ito lang ito bibi, alas 8. Ah, Mama to. ay na daw. Bata to, alas 9. Ay na daw. Alas 9. Because sugot siya. Yung madugay to. Wala lang. Hirap na laman time. Adi, butang mo na lang. Alas 9. Yung mo kwan. Pero malangan. Ito'y lailin. Mga to no. Sa kadang gari magyatuan na kuan. Si Master Ragun ang may nakatugan. Ulat kung musang na waman. Yahay kayo. Wala ikuan ba? Dili lang ito ang tambal lang man ta. Ay maayo, gusto ito mo ayo. Oh, malatuntong mong maayo. Ang Ginoo may naghatag sa imo nga kuan nga kaayo ka sa mga tao nga nag Pero ang imo na lang good boss. Suklian na to, maayo. Hmm. ano na lang. Para maayo ta. Hmm. Oh. Kaya ang Ginoo ra may mabalos dili Sige, kita. sige, oh. Di man kita ang tao. Dili na lang ta mo kuan. Yun naman ako sa... Dili na lang mo Masuko ang Ginoo kung pwede ang Ginoo masuko. Oh. Lo kita tao ra mo ta. Ginaingnan ako sa baba. Mahal na to. Basta maayo lang ka. Ayun na lang. Ang tanan, ihatag na to sa Ginoo. Sige. Okay. Ampo na lang ta nya. Straight na ta. Ano lang kung unsa man mo. Kay kung balos, masuko ang kuno kung mubalos ta. Dili na na kung mubalos na dili na na sa Ginoo. Dili na sa Ginoo sa Lahi na na. Sa Kaya lang kung ang Ginoo may masuko, ano kita may mo. Siya man ang Siya kuwan man labaw. ang kuwan, labaw. Suko man gyud siya kay uy unsa man eh. Pero ano man, Ikaw na lang nato sa Ginoo. na may mga boss. Ako na kay baba eh.
Atol. Ito nilabay na nato ni. Oh, ha? Di sunugon. Laban. Labay ra. Ano man ang? Kani imuhang Ay, kabang na. labay ra. Tabi. Ahawa sa lawas ni store. Sa mangke. Ayoin tao na siya. Initi. Kamaya ng tao. Ito na sir. Yan kapan. Yung kauban nito na pulis out. So, madaya pa nito. Oo. Gaya. Raya? Ah, ay boxer nga traya sa una. Nako yung napo ko yung Daya. Daya. Sabi ko traya. Hello ma'am, home service sinong gusto ugma ri kag balay. Oh, mga alas 9 pa. 9:30 ana. Oh, mga alas 9:30 ana. Sa man yung oras gusto? Oh, alauna. Alauna? Okay. Napaman kung niluton alas 8 niya, basi madugay-dugay og ari ba, malangan-langan pud mi diha, pero kamoy ka duha na mong luton. Karon? Papalot tadi ka te. Oh, na makakadiya sa inyo ha. Kainit ko kay Mga Marag. estudyante. Lipong nga. Kasi hindi kuan ta. Ang imong estudyante Bukan day. ko ta. Hindi simba ko lang. Oo. Oh, suki daw kayo. Dari kisipon mo gikoron. Ang alas 9 lang may mana diha lapas. Sige ma'am. Hindi kayo, hait kayo. Nanapod. Nanapod no eh. Bye. Suko maganing Muslim ni. Dili. Sum ni. Simi. Suko man ni sa. Oo, sila Katong kasugat ana. Kaso kayo sa kasuko. Katong kasugat. Dili itong babae. Atong naninda ba nga di pa pahawa. Na dool sa dagat. Oh. Ah, Ay si Bibing. amay nakita kong dagat ba. Oh, na Ano dagat. kaliguanan niya? Oh. Resort. Wala mo kapapos dada mabalik. Ibawaan na niya. Alam mo kapre na kita po Kahit kay mag-akal di ka na Kahit kayo, no? Mantay ka, kahit kayo ba? mo. Kahit kayo. Ang minute ano na ko. Hindi kinambol na ba? Pero di malapit po. Dalam sa tugma. Ay, hindi mo doon. Kasi buksa to. Si Mato. Suspect lagi siya lang. Ma'am, balik daw na sa isa. Ano, mas? Uy, wala na ikuhan sila, ma'am. Magbalik nag-id. Di na dito ko 1 week lang. Ano, tagadlaw? Gani, magbalik nag-id. Tagadlaw, bakyawar, gini mo lagi. Ito naman, isa ka semana. Huwag ka, nag-iibutan na tanong sa group chat. Kita ka? Basta sa group chat, nawa. Hindi, inan, ito ba? Para updated ba? We know! Kita na ito cellphone, sige mo niya gamit. Bebe, kita mo kayo 1 week. Niya na ikaw man. Salamat po ka istorya na gid siya. Ganiha na gaysod. Dili mo Istorya man, ka istorya. Ha? Maka-istorya na. Naglisod na gyud ko. Ang sao naman niya. Ay, hilakon. Sila pong hilak na po siya. Sus, ginoon ko. O kan ano, ang sa pamati niya sa iyang kuan. Dire, Luas. ang sa'y pamati ni mo noy. Sakit. Sakit pa. Wala yung Nakita, pero mailan mo sa inistoryahan niya. Ano sa kaya nga mapagawa. G-I-C-T-I-E-S. Pwede mas ginoo, baka man, wala nang mga pwede. Oh, kulang. Oh, di rin. Yay! Down ni mo, ma'am. Thank you. Doon sa bukat ani mo ba? Butang na akong bilo, butang ang kuan, kay bawal ba ya? Bawal ba ya? Bukas dapli mo mo. Ay na. Lumog na kay sa'yo ta mata ugma. Sa'yo kay may mga mata. Uy, kay ano size ang klase. Absent day ko, ma. Hawa bibing sa lawas ni gibinuangan nimo si Nestor Bustamante. Sipon ko. Ayo yung taon ninyo na initi. Oh.
Dili ko manghilabot sa imo ha, wala ko minang hilabot. Ikaw nang hilabot sa amo ha. Pahawa diri. Pahawa siya sakit sa lawas. Ginoo may kabalo ninyo. Sabot ka na process dito. Gusto ka may ng tubig? Gatas. Kailan pa ka ni BIBI, ma'am? Magaling pa ka ni BIBI, ma'am. Pantira po din niya. Ha? Hindi. Tira. Hindi lang. NTL? Gusto sa mga makuha niya ba? Naliklakaw. Gilisod siya lakaw. Tinuod. Hmm? Tinuod daw. Balong nung rin, anak kong tilo. Na? Mga nakaladang ka anak. Kusog ba, no? Hmm. Kaya ang gusto niya baka na murag kag ma... Hmm. Basta di kalakaw ang tumong. Ang tumoy ba na? Kalit lang ka. Kaya lang, nauna lang mong kabot. Abot lang mo dere. Dugay-dugay siguro. At kabalo. Hindi na siya kalakaw. Ang tumong na, ang plano, ito di nakakalakaw. Marag-ana ba? Oo. Ana, Grabe no. Wa sila gabay ana. Hindi nagabaan ang mga limon. pagkana, dagang di Ito wala pa ta naghilabot ako dili ko ingana. Pero kanang Tingala na dakta lang gani, wakay kusog. Yato nang wala gyud makita. So wala kay kusog. Basta di ka kalakaw. ako pud kanang matulog gani ko. Wala kusog po diri. Matulog ko. Wala lang baliwala lang sa kuha pero liho ko nako. Ano sa maniha? Binuangan na po siguro ko. Katugod ako ang tiil nga kalit-lag pangun. Nay manuso kung iking lang ko. Nada. Katong sukad hilot nimo wala na po. Inggit-inggit na gyud. Kanama kay nakita ato no. Ako nakita ko man dito. Napot sa inyo ang school. Ay, inggit Nagit ko ang gugay mo. Ano di ko sa mo sulti ko sa mong pangkit. Gugnahan ba? Inggitan kay gwapa ka. Nang dili kay ko. Pero mo na nga to ay ko na lang ayuhon wala na. Gani no. Ayaw ra gyud Ilan ako. na kagabi nga dili na manusok akong tiil. Kalit lang kung May doon. Basta mga 1 to 3 days tagan laghan to ma. Ako ang ginas na. Anak man na sige kayo. Manam, Wala na manam. kumahikapan. Manam na kayo. Sige lang kay na ako yung mga kuan. May mga customer po. Ikuan ako sa imo. Ingno na ako nga banggiitan yun. Maayo. Maayo yun ba? Dili, saludo yun ko sa imo ha. Kay daghan ko giadtuan nga magpatabang. wala. Wala. Ang Ginoo ra gyud mo ay nagdala sa amo adiri. Layo ato no. Way Layo makapili kay sige ko. mo. Layo kayo ari Oh, gyud. ni ari gyud ko. Ganiha pa ang buntag. Oh. Gani ang buntag ako ang ginoo ko. Kuan daw i-search daw nako ni. Digos, manambalay digos. Oo, to nakita na ko sa imo ha. Naamantanan nito. Oh, tanan mga sag. Nako, ang ina ko ang luas ani wala may luas dito. Nako sige lang. Kay naa naman tanan. Oh, ang luas lang ang wala. Ang mga tagid gani ayo na siya. Daghan ko wala gisulat. Oh. Kaya pati na namang daghana. Oh. Ang kagid, wa man ako gisulat. Wala na. Nako, ang luas. Asa luas? Wala Wala na luas. lang. Nako, sige lang. Kay Eh kasi maapil na. daghanang magreklamo ba? Oh, kay Sana- naa naman tanan sa Imo imo ha. naman lang gikuan. Ah, Ang samad, kagid. tanan Ang ni. mga ang lawas nga gahimbes. Da? Wala na ako nagsulat. Da, Kasi oy. mga ngita ng kagid. Da, oy. Problema Da, ta. Ari ako sa right home. Nagunita ni mo. Ako ito na. Ulitan na Utong niya. ko naggunit. Kasi pag Layo ra si mana hurot na.
Wala na. Ayo sila. Nasamat. Ay, Sa salamat. nabasa ng samat. Oo. Iya din nagbungitan. Ay, ang Yan ginoo ikaw din. di bayad jud na siya mangunaw kay kapoy ang kamo. Oo. Rapo na lang, rabing alcohol. Ito gihilot na ko diri nga iguwa nga blawat lagi ko. Tingala ko nag-sweatshirt man siya. Jacket, tanggalan ng jacket, sir. Oh, Atay. tago niya, tago Eh, niya. siyempre, maghilot man Ay, ta. siyempre, oh. Pagampo, uy, look. Naroon sa Sumuni nga. Naroon Ah, sa? diri lagi tanan na, naghimbis. Wala. Kanang bang puti bitaw Ano nga ka, murag. oo. Murag ang siya tao. Kaskaro. Tanan, jud. Dugay na, dugay naman eh. Ah, Di, karon pag yun, dugay na ka nagkuan sa kuan? Mm. Dugay na ka nagkuan sa YouTube? nagkura man. Oh. Mao na, kay, Nga na, ayaw ka, ginoo ulit bala na eh. Ayaw lang halig salig sa kuha. Ginoo ulit bala, magampo mo. Balik sa semana. Oh, asa tong kuan diri? asan ka gid? Ya, wala na. Kuno to. Wala na. Ah, wala ay bisang isa. Nahamis na. Ah, nahamis. Nahamis sa lana. Wala gyud tanan. Grabe, no? Ayaw. Ano ko dili na ko sulat ni. Wala mo na Pero wala sa. kung gipangita na ako asa luas. May luas pero tanan sakit na ah. Napo sige Nakibutan lang. na kong kagit. Ay lahi Nuka. bag kayo no. Oo, Lahi bag kayo. Buto ka maditik ayog nuka. Ato to. Katulad. Mawala na mga stroke. Nabi po ng mga sakitan nga no. Ay kay di nili ka kalabanon sa doktor. Na may- Wala man po. Di ka man ta sikat. Ay dako na kay kagkaan siguro milyon na. Ah, Channel nimo YouTube. Gamay roy. Kadawat ta Gamay, rap. kapalit ta kag kuan na na. Wala na gamay basta dagan Yes. ta matabangan. Ah, tama. Napa gyud diri mo. Utdong gyud ang tanang hait kay para matanggal na tanang hait. Wow. Di maayo. Hindi na matanggal ng batuhan na. Ah. Di maayo. Ayaw. Sige. Wala. Salamat. Init boss. Dagan customer dito ba? Naku, kaya ninyo mo ito magbigos. Pinapliti dito pa ino dali. Uy, ginoo ko, nakagasto na kog libo. Leti lang. Oo. Easy lang. Unford pa. Bakan po na po drone, maugani nang igong-igong ko ko ano. Ay, ilog lang. Nangutang na gani kong sinima na. Kaya para maka-add ko ni diri. What? I will be your judge. Mom? Mom? Unabot diri sa mga Japan. Niabot Yari ni na diri. gud. Kitaan sa YouTube. Follow na yan sa YouTube. Gani. Sa Ako. saan niya pa-admit dito. Kaboy naman ka boss. Kaya hindi. Kaboy, Dagan ang trabaho nimo. Una ng kaon. Walay kaon kay tungod sa luas niya. Buas. Tungod sa buas. Tungod sa luas niya. Pero kung ano ang may problema, kung wala siya gibati, buyag pod. Init ang ulo pag naigibati. Ano? Kana maglapo na nag-ininit ron. Tapos, Tamban sa kabuhi. Ice o ininit tubig mo man ang painom. Una ka mo inom og lain mo. gatas. Unahon sa ito. Unahon sa ininit. Kunya kay katulong na buhaton. Remitan alas Pwede na lebe, isa alas 10, alas 11. Init butangan o ice. Ice. Nakakadiha. Mm. Kuan lang pa kay para makaano. Di mapahilot man ka, di ba? Ikaduha na siya mo inom. Dugay ba yan? Dugay pa mo Pwede matulog? man duha niyo. Padaghan lagi mo. May. Init at tubig. May kaong kaon ng good. Ay, ginoon ko ang kaon na lang ako ni. Nabugatan na mo sa istorya, boss. Nakakuha ka istorya ng bugat. Iya ha? Huwag na mo tingog ba? Kinsa ang tiguang, Siya. si Libing. Siya. Mm. Siya ba siya? Oo.
Nabukatan ni mo sa... Ako ba, Murag nasuko ka ba? Nasuko, oo. Nasuko. Naglagot po ka ba? Ah. Muna ang natirahan sa sumababa. Kaya nasuko, gito ka. Pero natural mamataw masuko. Suko siya, suko, ano ba? Nasuko siya, kay nga no, kana sila hugawan. Di kabalo man limpyo. Kabalo nga bits. Ang surya. Nasa ko ako, wala sa kasabutan. Kuhan sila ba? Sa inyo ang kuhan. Ah. Sabutan ba, anak? Sabutan, oo. Kuhan man sa kabot ako. Isda-isda lang lang isa. Pero nagkadog kayo, parang lahi na. Ayun na. Sila na yung maghari. Sila na, nagbuhat na po Sila sila. ko dress mo kung ano nga, may panday ka. Isog na ka ba? Ha? Isog ka. Hindi mo yung ipakuhan nga. Hindi mo gikwintahan na ba nga ngani man sa una nga. Ano ba mo gikwinta ka mo. Oo, masulti man na niya. Hindi mo gikwintahan na. Yung maragwa naman ta magkakunan na. Hindi naman ni mao. Kabalo na din. Tama dito. Tirahan din ka nila sa ko. Wala yung di ito ba kanyang babae, no? Mga See what you are with it. G-E-R-O-L. Let me touch. No. paglakaw niya, boss, nagbanggit siya sa mo, sa Bisaya pa, pero lahi ang tulong gamit niya. Latin. Pero gimong basayaon, bantay lang ka. Anak sa ba? Sa giupad yung binisaya lang. Latin niya. Oh. Di lambot, di Muslim. Di mo sabdan. Masaya mo kanon lang, bantay. Kahit ano eh. Mas, naganda. Ayaw pagpasa karon. Nakaran ako kumawa sa tiligo ha. Anan sa wala pa. Kabi magpanuot ni mo. Di ka kaugag singot. Ano, manilhig dito. Naglimpyo. Medyas. Naglimpyo. Basa kay t-shirt. Dagan kay trabaho. Alas 5 trabaho na. Naglimpyo namin. Nanilhig. Rapog lamisa.
Anali ko, ano inyo, kanang Hmm. resort, yung ipuyan, Kami rin nagbantay. ang kamang kabantay. Na resort, dapat bukid. Okay. Gwapo biyag liguan mo. Gwapo liguan mo. Suroy mo dito. Libre. Wala bayad. Gwapo liguanan ba? Ato dito Mga kasi agoy na pangalan mga- nimo. Perla. Perla Jojo. Suroy mo Mga dito. agoy na, dili. Dili. Ang yung dagat ba limpyo? Limpyo. Limpyo kayo sila. Limpyo. Mo nga di tanan mga taga Mati, Yang taga ko, kuan di kayo dito. mulihok ang dagat. Ha? Di kayo mulihok. Dili. Dili mo nga ana. Di Mo mulihok. Ang kasa plain lang Basta siya. limpyo ba, no? Limpyo. Burakay ba? Maintenance po na mo limpyo ang paligid. Limpyo, no? Mo nang siya kagadong panahon. Ako, tabang po kong silhig, sus, ginoo Mahal ko. po ang bayad dito kung magkuan. Mag-cottage ka, mahangyo man mi. Nami 100, nami 150, nami 200, nami 300, na may 500. Brato, mao kay makaapas ang pobre. Nindot na kayo maka-afford. Maka-afford. Maka-afford po na nato. Isus, ginoo ko. Ang dato, di na lang maglamisa. Ano? Diyan na lang daw sila sa kilid-kilid. Nako, sir. Lain na po daan na, sir. Oy, dikotsi ba? Wako na ingon na, dikotsi ka. Sir, kalain po daan na, sir. Oy, ang inyong pagkaon, mabalasan in taon, sir. Oh, dili na lang mo sa 100, sir. Okay raman. Oh. Ya, dili rami dam, sa kuan. Grabe, ha? Ang uban, manago pa. Di mamayad. Oh, bantayanan mo ng baba niya. Bantayanan. Ito naman ka sa customer mo, tago dito sa kilid. Na may entrance. Side, lang may mga yung entrance. Ala, 100 package deal. Pwede na mo Okay na, maglamesa. sir. Mamaya na ka. Jesus Okay name. na, Ayun Jesus na. name. Salamat, Jesus Lord. name. Thank you, Okay na Lord. na. Thank you for watching, guys.